Nahuli kam ang pagpang-hold up sa usa ka lalaki nga menor de edad sa Panakan, Davao City. Ang detalye sa live report ni Kent Abrigana. Kent? Sara, pipila ka mga lumulupyo sa Barangay Panakan sa Davao City ang nabalakan na karon tungod sa natalang mga insidente sa pagpang-hold up sa ilang lugar. Sa CCTV footage sa usa ka establishmento sa Don Ramon, Panakan, Davao City, makita kining usa ka lalaki nga nagagamit sa iyang cellphone samtang nagabaklay pa sa 2:00 kagahapon sa kadlawon. Taod-taod, makita na sa video ang tulo ka individual nga nakahudi nga nakasakay sa usa ka motor. Dito ulang tulo ka nakamotor sa lalaki nga nagbaktas. Og dito nagtangag ang cellphone sa lalaki dahil ikya sakay ang motorsiklo. Sa pakikinabi sa GMA Regional TV 1 Mindanao sa kabanay sa biktima, gikan matud pa sa internet cafe ang biktima kinsa usa ka menor de edad nga nasa 15 hangtod 17 years old og pauli na unta sa ilang balay. Ang gikadlukan matud pa sa biktima kay gitutukan pa siya og kutsilyo o nagikawat ang iyang cellphone. Kinuwento niya sa amin kinaumagahan na ano daw, sabi niya, puntik na akong mamatay. Sabi niya, bakit? Sabi niya kay may nag-hold up man sa amin. Ang sabi niya, kutsilyo daw. Tapos dito sa tagiliran daw niya tinutok. Sa karon, miuli na ang menor de edad nga biktima sa Marawi. Kauban ang iyang mga ginikanan tungod kina trauma. Tungod sa hitabo, nabalaka ang ubang residente sa lugar sa ilang seguridad. Nabalaka po gusir kay ako mga bata mga dress kasagaran. Nindapod mi. Nabalaka po. Kay halimbawa para sa ko nga na ako'y anak. So dapat yun nga, nagyud po siya nagarubing para sa mga protektaan. Apektado usab ang panginabuhian sa food delivery rider nga si Basera tungod sa hitabo. Yung shift namin na gabi bilang food delivery rider, hindi namin tinutuloy yung shift namin. So malaking ano na yun sa amin, abala na yun sa amin sa pagkatakot namin. Sumala sa barangay, aduna sila mga lakang aron dili na masubli ang maong insidente. Giistoryahan ako ang pulok leader diha sa maong lugar nga kung pwede magkuha na siya og mga community police para lang gyud nga magrubing diha sa matag oras sa kagabion. Sa karon, ginasuta pa sa kapulisan ang identity sa tulo ka mga sospek. Kay mangno niini sa publiko, kung naay mga panghitabo sa maingon ani mga moato sila sa nearest police station para ma-aksyonan dayon, madakop nato ang suspect, ma-identify mo. Sara, samtang nagapadayon ang investigasyon sa kapulisan, nagpahimangno ang Barangay Panakan sa mga lumulupyo niining kumamahimo, likian usa ang paggamit og cellphone sa kadalanan kung gabii ug magbinantayon sa palibot. Sara. Okay, nagang salamat, Kent Abrigana.